Mayang hapon mga kaigsunan ko ni Kristo. Welcome sa ato ang Romano Katoliko na Simbahan YouTube channel. Welcome sa tanang mga subscriber, viewers, and sharers ug sa katong nagplano pa nga mag-subscribe. So, welcome mong tanan mga kaigsunan ko ni Kristo. Kagahapon ang atong giskutan mao ang Kwaresma nga biyaan nato ang atong mga sala. So, nakita nato dinha ang napulo ka sugo atong gipasabot kung unsa ang napulo ka sugo ug ang 7 deadly sin. Karon ato naman tong napasabot ug unsa ning 7 deadly sin diha sa ato ang Katoliko nga simbahan. So atong ipasabot usab kining anaa sa atong kasing-kasing karon kung unsay nagapuyo sa atong kasing-kasing nga mga mananap. So ang garbo, ang pride, ang mananap nga anaa sa atong kasing-kasing mao kanang pikak. Kay once ang pikak makakita na ganyan na siya tao, mubukad, dahil na siya magpagwapa, yun na siya maayo nga siya gyud ang taas kayo o pride ang pikak. So sunod nga mauusab kining greed nga mao kini ang frog nga magsige na siya kuka no, kung naa nagay tubig nga maabot sige lang gyud siya tingog kuka nya mao na pagini siya ang pinaka most nga poisonous sa ato ang kasing-kasing kining ang greed kaning frog. Sunod last, unsa man ning last? Ang last pod mao kini ang kanding nga magsigig pihihihi. Diba? Klaro kay na sa tanan nga magsigpanawag. So mao na nga ang nasa tong kasing-kasing nga kanding mao na ang last. Sunod ang injure. Unsa may naa sa atong kasing-kasing kung masuko ta? Kung masuko ta, ang nasa tong kasing-kasing mao ang leon, mungulub din ng leon. Musuko na mungulub mo hasmag din na siya ang leon, walay duha mo hasmag. So mao na ang naa sa atong kasing-kasing kung atong papuyon ang leon, mo hasmag gyud ta dayon, no? So sunod, envy. Unsa man ang envy gani? Mao ni ang kasina. Unsa man pud ni ang mananap nga naa sa envy? Mao ang bitin. Klaro kay na dito nga kung ang bitin gyud may unang makakita nato, iya tang kung ano sa kiting. Say nga ani. Basta kay kung ano sa kiting, no? Tapos kung kita po'y unang makakita niya, mudaga ni siya. So mao na nga ug mao pud kini ang snake nga maunay sa panahon ni Eva o ni Adan nga nagtintal ni Eva o ni Adan. So asahay matintal ta pagka kasina sa atong isig katawo. Sunod mao ang gluttony. Unsa man ning hayop pod sa gluttony? Mao ning baboy nga sige kaon nya higda kaon gluttony nya ang kaning gluttony overeating man siya over drinking mao na nga musuka na sobra na kaayo. So mao sa ning baboy magsigira taglaw, magsitag pakaon. Sunod sloth. Unsa man ning sloth? Mao ni ang kanang umang nga hinay kaysa nga tanan. Unya di ba makakita ta sa umang nga magpuyo ra gina siya dito, magsigira na siya katog, magpuyo na siya dito ng mga bugnaw nga lugar para sa nang saging o ana na siya di magpuyo ang umang. So mao kana ang mga sign sa mga mananap nga naa sa tong kasing-kasing. So unsaon man nato na pag unsaon na nato nga ang dunay pag unsa atong buhaton para nga kining mga mananap matangtang ni sa ato ang kasing-kasing nga nagpuyo sa atong kasing-kasing. Unsa may atong maayong buhaton ani? So ang maayong buhaton nato ani mao ang humility. Nga atong paningkamutan nga ang humility na nasa atong kasing-kasing. Ang pagkadalo nga ato na saning atbangan nga generosity nga manggihatagon ta bisan wala. So kaya katugan ning byuda nga mihatag sa iya, mi offer siya nga mao ra gyud iyang kwarta gihurot niya offer mao to gikalipay sa Dios. Ingon ana pud ta nga kung maghatag ta nga pwede kanang ihatag gyud nato tanan. Kaya na nato. Kay di tingali na nato kaya oy unsa po ka sister o sister Jo di gina kaya nato. Sunod ang last mao ko ng chastity nya dayon meekness, dayon kindness, mao na siya ang mga
tugbang nga atong buhaton atong mga seven dead sin, dead sin. So mao pud ani atong buhaton ang mga virtues, no? Maong temperance ug ang diligent. So unsa man ibuot ipasabot ani, sister? So ang buot ipasabot ani nga kining humility, pagpaubos nga maangkon lang ni nato kung kita dili ta mo muratag i-recognize nato nga ang tanan gikan sa Dios, dili gikan nato para sa nang mangita tag kwarta na atay trabaho ato mga huna-hunaon nga gikan ni sa kuha ako'y naning kamot ani. No, kung wala ang Dios wa tay kaya ana. So i-recognize nato nga ang tanan gikan sa Dios. So di na once sa atong i-recognize gani na diha magsugod ang atong pagpaubos. Kay ato wa na gud ta nag-angkon, di na gud ta ingon nga ako ni paningkamot ako ni. So wa tay kaya ana kung wala ang Dios nga mitabang nato anang tanan. So kun unsa man gani naabot sa atong kinabuhi kana gipahulaman na sa Ginoo sa toa. Unya ug unsaon pud na nimo paggamit basig tagaan kag daghang bahandi nya nadalo na hinungkag maayo. So mao na mga kaigsuonan ko ni Kristo nga i-recognize nato nga ang tanan nga naa nato gikan sa Dios, dinha magsugod ang humility. Ug ang greed pod mo atong ang atbang niya is generosity nga mamahin mo natang manggihatagon. Kung manggihatagon na ta dili lang kay sa finansya, kung manggihatagon na ka sa panahon para sa Dios, imong ihalad ang imong kaugalingon ngadto sa Dios. Unsa man nimo paghalad sa imong kaugalingon? Mo serbisyo ka. Mo serbisyo ta sa atong simbahan. So usa na siya generosity nga gihatag nimo ang imong panahon ug ang kaalam nga naa nimo imong gihatag kay kanang tanan nga kaalam, time ug treasure gikan na sa Dios. So mahimo tang manggihatagon kung kining tanan atong i-recognize nga kining tanan nga naa nato iya sa Dios. So generous na ta ana. Andam na tang muhatag sa atong mga kaigsuonan nga nagkalisod, mo donate sa atong simbahan, mo atag kinsa tong naay mga bagyo, mga kwan, andam ta nga muhatag. So mao na nga generosity na ta. So ang atbang pud aning last mao pud to ang chastity. So unsa may atong buhaton ani nga do na tay property ordering physically appetite according sa atong bukasyon aron dili ta di ta masipyat aning lugar butanga. So kung atong bukasyon nga minyo ta, so mao ra sad na di na kay mo mangita pa ta og lain ani kay kanang para lang kung nana kay asawa, so diha na ka sa imong asawa kay nahimo na mong asawa usa. Sunod, anger kaning rat, no? Mao sad ni ang atbang ani niya is patient nga mapailubon ka kung naa nimo ang pagkamapailubon, manggiluyon, manggihatagon, ag andam na kang moatubang og mga conflict, no? Kung naa nay mga conflict imo na nang atubangon nga maayo pagkaatubang, dili kay mulargo di pares tong leon nga mulargo lag kusmod largog sumbag, no? So mao na mga kaigsuonan ko, mao pud kini ang envy, mao kini ang kindness, ang manghinaot atong panghinaoton aron di ta masina sa atong mga kaigsuonan, atong hinaoton ang mga kaayuhan para sa uban, dili lang sa ato kung naa na magihatag sa ato di na ta makakita ta sa uban muuan na pud ta, so that is sina na. So mao na nga atong magwish ta nga ang kaayuhan sa uban natong mga igsuon naapod aron mapagmahal nato sila ug dili na nato sila tukbon pareha sa snake. So mao na nga mga kaigsuonan ko ni Kristo. Sunod, gluttony. Unsa man ning gluttony? Mao na ni ang temperance, ang atbang ani niya ang abstinence nga kabuto na to ang mga butang nga moderation ug ang punto alang sa kaayuhan. Di aron mahimutang dili ka nang sobra gyud ka gluttony nga atong paningkamutan nga punto lang og mukaon ta, tama ra gud nang mukaon ta og gamay, di kay ato nang kaunon tanan diha hangtod magsuka-suka na ta. So that is gluttony. So sunod ang sloth, mao ni ang katong diligence, mao pud ni ang katong hayop ani nga katong akong giingon ganina nga umang. So atong sundon ang kabubuton sa Ginoo. So dayon atong kanira bang atong sundon ang kabubuton sa Ginoo, nagpasabot na ni nga doon na kay balo na tamo sakripisyo. So ang atong pagkaslot atong i-diligence, mao ni siya ang virtue nga mo atbang aning deadly sin. So kining tanan makuha ni kaning mga
kaning mga hayop nga nasa atong kasing-kasing makuha ni siya kun maningkamot ta dili ni nato kaya kung wala ang Dios. Kaya ni nato kung wa ang Ginoo ato ra, no? Dili ni nato kaya. So unsay atong maayong buhaton? Mosimba ta. Haron ka ng mga mananap nga naa sa ato ang kasing-kasing mo anam nagkahilis, papuy-o nato si Kristo. Papuy-o nato ang Dios kay ang Dios mo tangtang ana, ang Holy Spirit mo tangtang anang tanang mga hayop nga naa sa atong kasing-kasing. Ug mopuli na unya ang mga virtues ng mga maayo nga mao na tong mga humility, generosity. So sunod, unsa pa atong buhaton gawas lang sa pagsimba. So, moserbisyo ta. Kung nanginahanglan ang ato ang parokya o mga lay, mga lumilihok sa simbahan, offer ta sa atong kaugalingon. Ihatag nato, di ba? Ganina generosity apil na ang time, talent o ang treasure. So dinha mabag-o ta. Kay once nga mo serbisyo ta, labi na mag-attend tag mga daghang mga seminar, magkaanam og ka-matured ang ato ang spiritual nga kinabuhi. So moanam kabag-o ang atong kasing-kasing. So katong tanan nga naa sa atong kasing-kasing nga mga dili maayo, mo inanay to siya kahilis. No? So nagkinahanglan kita tapos seminar kung naay mga recollection, naay mga retreat mo attend ta. Mo apil kita ana kay maunay atong pagtabang nga mabag-o ang atong kasing-kasing. Malimpyuhan ang atong kasing-kasing imbis ang magpuyo dito katong mga mananap, so ang mapuyo na mauna ang Dios. Ug once na mapuyo na ang Dios diha sa imuha, wala ka nang hahanapin pa. So maingon ang Ginoo, natawag ko na ikaw, pinaagi sa imong ngalan. Kay ikaw ako man. Once nga mohatag ta, mohalad mo serbisyo ta, mo voluntaryo ta sa atong kinabuhi ngadto sa simbahan, maningkamot ta, mabag-o ta. Ilabi na gyud kung tawagon mo nga moingon nga himuon mong speaker, ay mo pagbalibad kay the more you talk, the more you learn, the more nga ikaw mo muhatag sa imong kaugalingon, the more ka nga magkaanam og kabag-o ug ang imong panlantaw Diyos na. So mo na mga kaigsuonan ko ni Kristo atong paningkamutan. So daghan kaayong salamat o maayong hapon sa tanan o ayaw mo pagkalimot sa pag-subscribe sa ato ang YouTube channel o ugma pohon ako na po sa ihatag maulang gihapon kinilang gihapong mga sala. So karon ang atong gihimo ang unsa man ang virtues ugma unsaon nato pag swap out aning mga sala, no? Unsaon nato pagwagtang aning mga sala. So mao na mga kaigsuonan ko ni Kristo, nagkinahanglan ta og Dios. Dili nato kaya ang tanan kung wala ang Ginoo. So daghan kay salamat o maayong hapon sa tanan mga kaigsuonan ko ni Kristo.